Nang murag pure kukuha gani o pure tabliya kay lami siya kuan nimo guys kanang ug magsampurado ka mo imong himuong tablidya lami ka adyo guys kinalamian jud samot na ug ang imuhang gamiton nga rice kanang black rice kinalamian jud kaayo. Wah, siguro manawag at ito. Na. Wah, di ba mga takapar? Radyo ko sa guard, number, ino mag-ilang pila na kaon sa mga ino, tingin, ari na rin sa ika. Murag ato naman siguro sa babaw Mag-number. babaw lagi. Number ato di ato na ka mag-waiting. Away-away. Nyawa man ni may irog ning atong linya ni. Daw na ba? Dagan pa siguro taon sa kaan. Maupod. Kay gani ha, pag-abot na ko, di may gitawag tulong. Bas dong ato. Kusog kayog uwan guys sa diri sa BIR. Napila gyapon guys. Hapon na. Sige yapon ang pila. Tas kay pila guys oy, dugay kayo makairog sa linya. Mat laman jud ani hantod kalos makuan mahuman ning linyahan ni. Hi guys, good afternoon. Good afternoon na guys, hapit na alas 12. Kuha na lang 5 minutes na lang para ma 12 noon. Diyan karon guys kay
kanang timpaniudto naman. So di ako bawnanan guys, akong rice, ada akong sudan, diya akong water, diya akong tubig. Diya guys, mga unta guys. Diya karon guys, wala ko nag-video ganiha guys, kaya nahinlo ko sa opisina guys. So ako nag-video kay akong amo nga pare mawota. So nanghinlo ko diya kanang nagmap ko dito sa gawas aning opisina, aning silbing kanang kuan kang receiving. Nanghinlo ko guys, wala gito, wala ko nag-video kay nagong amo hinaog ga suroy-suroy atong simbahan kay naaday ko sa simbahan nagtrabaho guys, nasa opisina. Ako lagi kunuhay ang sekretary. Sekretary bitaw guys. Ay muna nga guys nga video ko magkaon ron kay di po ka video niya kay dahag tao na po niya guys, nakamagsud-sud dere kay nailubong daay karong alas 2 guys. So itong baton ron is mga unta guys. Ang gahuang sudan guys is kanang adubong alugbati. Ginabuntang yun ako giluto guys. Pero kuan late na kay ko nakaluto guys kay nisimba pa ko una kay karon man god is February 2 nya kuan kanang Candelaria sa mga Katoliko. Candelaria ron nagbindita og kandila ang pare. Then ugmapuhon is San Blas kana ganing kuan kuno na brag santos na sa mga kuan sa tutunlan kuno na si San Blas mo na nga ugmapuhon guys. Amo misa dere instead nga alas 5 sa hapon di alas 6 sa buntag sa pare kay San Blas man mo na nga idya man giusob og oras sa misa. Cha mo lagi na gapon pag umanog misa po guys, nagkuan ko nagkanang nyadto ko og syudad kay kapalit ko og kandila kay before gamiton og mapuhon ang kandila guys sa pag-ana sa tilaok iana guys i-blessingan siya una moto nga nangitag pari ganihang buntag abidlaw niya og wala na kapalit para sa mapuhon ya guys. Mga unta guys, dalaga ko ang rice guys. Oh, gamay ra kayo. Oh, diet. Pang diet nga kuan baunanan. Sa kaon ako guys kay gutom na. Kay nalapoy mga tao ani ron guys sa nalubong. Ya. Pakiton mo na ko sa kandila guys nga giblisingan nga ganiha. Yung palit kong kawa personal guys para sa mua. Gamiton kanang mga giblisingan nga kandila guys. Pwede na nato siya gamiton og kanang kalain ng panahon, gadugdog, akilat, ga bagyo baron sa mga katalagman. Ato na siyang gamiton ang kandila nga gibinitahan. May gitawag og Candelaria. Binditado nga kandila mo na itong gamiton mga chi, may hana magrosaryo baron gamiton mo na dagkutan kay pangkuan ko na sa mga masasamang elemento binagakilat gadugdo guys kaya mo na itong gamitan katong sa mantuha nga dahil kusog ka uwan guys kanilagi madlok na ta nga madlok na ta sa kusog ka uwan niya hangin kayo murabag na truma na sa Bagyong Odette. Nagadagkot ko kandila guys, nakoy dako kay kandila guys nga na idagkon nasabay binditado to siyang kandila nung tigamit to kung magmaot lagi ang panahon guys. Sumpa. Yan sa guys, kay kaning nagbati guys.
gikan ni diri sa kuminto tanom sa kusinera sa pare. Namuha man siya guys ang pamutol kay nagkatay-katay na kuno yung pagali siya iya kuno iton ginan nga ayaw kay sayang kalami aning alugbate. Yeah. Pagkabuntag nakaluto ko guys. Tanga na gudog. Ang horang gitimpla ni guys gamay nga soy sauce ug usa ka sachet nga kanang oyster sauce. Nya wala na nako ingugi. Wala na nako tubigi guys. Ni tubig ra siya iyaha. No. Lami. Tamis. Ay. Na may oyster sauce. Ano na kay kumaman mo kaon guys. Aning nakumbaw na nan nga cute kayo. Ano kay kaon guys. Kami kayo ang kuan guys o ilugbate. Niya napoy tanom diya sa gawa sa aning kumbinto guys. Na itanom nga kanang tinangkong. Gamay po na siya sa laron guys. Tigsalad ko ana. Manguha ko, nagplano ta ko gahapon nga manguha sa napikyan ko sa oras kay matupag kong syudad sa adto sa sentro sa Tagbilaran kay kani nga muha buol raman ni niya guys. So ko kakuha og tinangkong basin karong hapon guys manguha ko og tinangkong kay gimingaw na po ko ang nagkaon guys. Wala na ko naka salad ana tong saladon magsalad tag tinangkong ya guys. Kapit ako mahuman o kaon meron ko na balunan guys ang diet. Mana guys wala to guys. Nanili ko sa gawas guys kay dahang sagbot o kanang abog na ba dili ng dahang sagbot nga mga dahon wala mga abog-abog lang guys ba niya nagkuan po ko kung ipang siligan sa ibabaw guys kay bisag kanunayon pa og kuan guys pang nilhig niya kaning mga kuan kay mga cobwebs di man siya na nimo malikayan kay naadyo na sila kasi kanang mananap bitaw nga tagas kay gaway guys nga mo'y magamag-gamag lawa-lawa tong ibabaw maghimog cobwebs muna ang ginganaan og silhi guys kay daghan sila muna nga kuan aningot po ko gamay ano man ko kay diri man ko una ng hinlo guys. Wala ko nag-video kay amo hinaog suod ka dito sa yung opisina ana yung opisina ka na pultahan diha guys diha pultahan kana ano yung opisina sa pare naog siya kana siya gibutang ningutan naman siya og ningutan naman siya og na manhiba daw kuno cashier ang ginan og basigon niyang palis padre suroy sila atong yang working dito sa simbahan na nalagay mo ang project guys ako na kong project pohon kaluyan sa Ginoo ya mo lagi na guys ya guys kaon sa tag kuan guys chocolate kapang kuan guys ba pang siragana kini nga chocolate guys pinadani sa akong sister-in-law ang sister-in-law sa gawas France niya
Padalaan mi og ani nga chocolate guys na. Guys, kani. Lami ba ni siya kayo nga chocolate guys kay mura og kanang murag pure kukuha gani o pure tabliya kay lami siya kuan nimo guys kanang ug magsampurado ka mo imong himuong tablidya. Lami kaadyo guys, kinalamian jud. Samot na og imuhang gamiton nga rice kanang black rice. Kinalamian jud kayo. Lami jud sa nga tanan nagkuan bitaw ko guys ga tabliya o ga sampurado ko dito sa mua atong mga first week sa kuan man siguro to sa karon January. Diay nga nani nga chocolate taas pa man ni guys nga may nga na siguro guys ana. Ako na nigikan aday nangayo ani guys kay gutom kuno si Ja. Yung gitagaan kay kaning chocolate guys pang pa kuan po ni siya guys kanang pang pa wa sa gutom. Pwede mo magbaon og chocolate kung namoy lakaw niya ubot mo na pang bangil-bangil sa kagutom guys ba. Unja mo lagi na nga kagamit ko og gasampurado ko guys. Unya kani ang akong gibalig himong tabliya sa ang sampurado. Nuwi kasi siya. Nya. Gidugangan po na ko og yam ko'y kukwa guys nga kauban po na ni nga pagpada. Alami lagi guys. Nabtan po pagkaugma. Para siya nadaot. Kung giinit. Kaya sayang man kayo. Ang bana ato galungag. Kung ang siya nga ang puti nga bugas isa gulag black rice. Sayang man kay daghan man jang gi lungag guys gidalagi dagat. Tung dahay ako ang video vlog na ko sa mga miaging simana naligog dagat. Yeah. Ibaon sa dagat nya ang baga mang dukot guys kundi sa dukot nga na itom sa dali guys ba ito nga yan mulag tubig niya sayang man ilabay guys na mahal ba dyan mga palitunon nabugas so kung gihimo ato kung Nara baroy lubong. Ang game mo to guys, hinawag kuan kanang working safari guys. Namo to guys. Masayangan ng pusa kanon nga daghan kaayo ba. Daghan kaadyo ang sod sa kaldero. Sa akong gibuhat kagabi nagka malali ay untag hindi sampurado guys may kadyo ano yung gabutang basta padalaan mi ani guys mapapatag uban papagalido na taga-ihaw mga isuon ay kanilang busy. Bawal po matungkaw ng mga bata guys. Kami ng anak kayo bakon. Kaya mga hubakon dahil guys. Bawal ko nung kaog mga brown. Kaya maka-trigger silang hubak. Ibayag mga tamis. Noel! Nga doon lang usa ka pultahan dili lagi mable. Wala na. Nadunon. Oo, din gisadaan. Malangkat na. Malangkat? Mo din gapangita mo ni amumas? Gapangita mo amumas? Usa sa pultahan sa simbahan guys. Naguba kanang
Sa amin ba? Sa amin nga pultahan guys, naguba di ay. Kaya, ang ani nga side guys, duha ka pultahan. Ang first nga pultahan, kanunay ablihan. Yung ablihan na og tempo magmisa. Gahapon, pagmisa, wa ablihi, o kay baw ngano. Ang kuha na day working ni Padre mo na kay baw nga, naguba di ay. Limot mo pangutana dito sa sakristan ng ano ablihi. Kaya di mo ko'y tiguang senior na ba nga niingon na ho nga ano maning wala ablihi. Itubag ra po ko basin pagbuot sa pari. Pagbuot sa pari gipasangin lang taw ng pari. Gito kay soy. Karon nakaibaw ko di day maabli. Kay na pwede ablihan pero mo lagi na nalangkat man so gisirado na lang. So ikaduhang pultahan mo ra giablihan. Na siya mao di ay nagwonder lagi ko gapon ngano man hanga ang pultahan mo nablihi na mo man kanon ablihan. Na guys, taman sa to ang video guys. See you in my next vlog guys. Basin og mapuhon ang mag-vlog ko, mag-record ko sa karing gibunyagan o katong ang ilubong karon. Mang-record man na sa libro guys, na may libro ana guys para sa bunyag, libro sa patay, libro sa kasal, libro sa kumpirma, 4 ka libro na magbunyag, kasal, lubong, magpakumpirma, record sa libro. Ano siya guys, manong trabaho ani guys, may kaslon kung naay kaslon ako mo registro dito sa City Hall sa Civil Registrar na nga busy yeah. Hapit na po busy guys kay magama na po kong suwat guys puhon para sa piyesta na mo. Basta busy niya ni guys baha timpong padong pista o Holy Week kaya mong pista o Holy Week magsunod hindi po ang pista matunong sa Holy Week. Karon matunong sa Holy Week ang pista guys. Gimove ang pista. Kaya di man pwede di man pwede nga magpista sa Holy Week pod. Nga nagabisi na po guys pupon. Yeah guys. Mabay na guys kay kuan na kay maghugas pa ko sa ang gikanan. Kita-kits na lang sa sunod nga kuan guys kanang vlog na ko niya kung kasulti ninyo amping sa kanunay guys o ampun ta kanunay sa Ginoo o laban lang ta kanunay guys kay kinahanglan mo dyan na gikinahanglan sa tong kinabuhi guys. Yeah. Sige guys, God bless us all, bye bye.